Ilang regional target listed sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA-7 na siko batol sa bypass operation. Pasado alauna sa iyo ganinang buntag. Matod ni Lia Alcantara, tigpamaba sa PDEA-7 nga milungtad sa duha ka buwan ang ilang pagpaniid kang country tari. 43 anyos, way trabaho og tagalungsod sa Luay, Bohol. Human nasuta nga makabaligya kini og 100 grams nga shabu matag simana. Gilusad dayon sa masakop sa PDEA, Bohol Provincial Office, uban sa masakop sa Bohol Maritime Police Station, DPPO, PDEU, Maribohok Police Station ug Naval Forces Central ang bypass operation. Gipadabanan ni Alcantara nga mokapin 700,000 pesos ang balor sa 21 ka putos sigurang shabu nga nasakmit sa ronda sa Gipaygayon sa Purok 3, Barangay Aligway sa lungsod sa Maribohok, Bohol. Accordingly, nalamparan niya siya sa NCR a few years ago, drug ihapon pero na-dismiss na ang ilang kaso. But evidently, balik niya din sa region government, involved niya po siya sa illegal drug.